Hey yo! Hey, how's it going guys? Today's video this video will be a very quick video lang gusto lang ako mag-share sa inyo og mag-share sa inyo og kanang mga butang na kanang experience na ako karon because dagan gyud kay problema. And one of the problems nga ako ang gina-face karon is that misunderstanding between me and some of people against another person. So yeah, but habang nagastorya ta, as I've said na this will be a very quick video kay ang ginakuha nako nga light kay ang mismong natural light, so mag sunset na karon, so gamay na lang kaya nga to ang oras. So karon kay habang magstorya ta, magkaunta ning PANCIT CANTON. Syempre nagid ni siya halang ginato atong butngan, no? Halang atong kaunon kay Zailin Lavin. Kalame. Kita pa nga soso. So, ganun magiging guys. Oh my god. I don't know if this is supposed to be ASMR. Dili mo siguro. Today's video in short, we're going to do the spicy noodle challenge, Pinoy version, since ang pinakauna nga nagpauso ani kay si Zailin Lavin. Muna yung spicy noodle challenge sa mga gipit na YouTuber just like me. Char. Tara, kanta guys. By the way, mag-story tag so good. Wait lang. Na ako'y problema. Actually kami na may problema sa klase. Specifically ako og si Marquillas og si Denzel. Like napasanginlan mi nga gibuhat na mo ang isa ka butang which is wala jud na mo gibuhat, and no siya ma-explain. Dili ko gusto mag-share totally because I know ma-issue na pud ni. Ang nakasakit lang para sa ako ang side or sa ako ang part is that kami jud mismo nag-adjust for that person para mag-sorry lang mi. Basta hindi na lang siya ma-explain guys. Naay nag-report sa atubangan and then 9 teachers sa among likod. Basically what happened, ang speaker kalit dito sa atubangan kay nikalit og warning nga low battery, please charging ana. So ako, ang akong gibuhat kay gitan-awan ako ang classmate which is ang kadtong tag-iya atong speaker, and then giingnan ako, uy ang speaker nimo kuha kay low bat na kuha, and then nitanaw siya sa kuha, and then nagsinyas siya ana. So meaning i-off ang iyang speaker. Actually dili lang ako nakadungog ato, like daghan kayog witnesses, and then gisugo nako ang katong classmate nako nga naa sa atubangan which is duol dito sa speaker nga i-off ang speaker kay para dili magsigig warning atong low battery, please charging ana. And then ang nahitabo kay imbis na power button ang iyahang pinduton, ang iyahang napindot kay ang FM or radio mode. Mao to ang reason nga nisaba og kalit ang speaker, kusog jud kaayo siya. Mao to, like ang dili man sakit lang para sa ako, that's why gina-explain ako sa inyo guys. Ay inita nagiparingot na ako sa PANCIT CANTON. Lain lang para sa ako ang side nga kanang mapasanginlan tungod atong isa ka butang na wala na mo gibuhat, kay ang giingon man gud daw nag-connect daw mi sa Bluetooth and then nagpa-sounds daw mi og kusog habang naay naga-report, which is dili and wala na mo gibuhat. And yeah, mao to. It was all just a misunderstanding, and dili na ko ma-blame mga muang teacher if ever na nasuko siya sa mo tungod ato nga butang, because maybe napod siya nga ng mga problems na kanang ginapagdaanan and then nasabayan og ingato. Though kani siya guys, gina-explain lang jud na ako siya sa inyo
because gusto lang ako mag voice out because kanina gusto na ako mag-explain but wala min naka-explain kaya gipa sulat na lang ang reason through letter. So kami nagsulat na lang may og sorry note, apology letter. Mga siya guys, actually relain ang ako lang kasi ako lang jud somehow ano siya sa kuha takot pagkapas sa kuha because imagine ni walk outin yung teacher gilamba ang portahan and then ang tao nga ginapasangin lang tungod gibuhat niya tunging ato is ako and some other people nga inosente and walay gibuhat nga mali. So yeah. Pilingan ako. Oh my god. And lastly, hasol kay may estudyante, promise. Labaw na karong senior high. So tips na ko sa mga upcoming senior high school students. Prepare mo sa inyong research. Whenever na mo yung mga research na activities or projects, assignments, or unsa ba dira, buhatag tarong. And also sa mga mag-STEM students, kay be ready for statistics and basic calculus. Like, promise, first grading, second grading, okay lang. First grading, second grading, pre-cal pa man, pre-calculus and general math. So okay pa siya. Pag abot ninyo og third grading and fourth grading, pre-cal will become basic cal and general mathematics will become statistics. So hassle siya guys. Halang. Takwa po, balik na ako. I wanna say sorry sa aksidente nga naitabo ganina sa room. If ever na someone nakahibalo sa among situation karon na nagatanawa ni. Sorry, wala may nagusto jud ato. Yeah. Even si Mark na lain siya because wala gid siya gibuhat na mali and then nadamay siya. Actually, kung wala mo kaila sa kuha, favorite na ko ang mga spicy foods. That's why gina-almoranas ko. If you don't know what almoranas is, it's hemorrhoids, that something na sakit sa nasa inyong anus, yeah. And then also magingani ta usab delicious spicy noodle but spicy fried taco challenge. So pon. So that's it guys for this video. Thank you so much for watching and I am sorry po sa inyo guys kung medyo sa inyo na ako ipagawas ang akong problems because I have literally no one to speak to. Wala ko ilaing tao maingnan ani akong mga gina-feel karon. That's why I'm talking to this camera. Yeah, nice. So that's it guys. Bye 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 bye.